What's up, mananap? This is your Jen and only. O karon, magmukbang tayo og kamote, banana Q, banana kamote nga, banana Q, kamote Q. Focus. Karon, kay dili mo focus. Ayong kamote Q, tapos syempre dili mawala ang banana Q. Saon di ay. Kuswi. Tora. Alright. Okay. Nya karon. Oh, ang pinaypay sa gyud. Okay. So, nakoy kuan diri no. Upat ka pinaypay. Upat ka banana Q. O pila na ako isa kamote. Kaya para way samad ba, para way samad. O syempre, nakoy kuan diri. Nanapod niyo. So nakoy kuan diri buko. Nakoy buko juice diri no. Alright, buko juice nga baligis ba. Og sa dihang giipon ako siya sa cellophane ani. Init na kay siya. Can you feel it? Init na kay siya. Wait lang. Init ang panahon, init ang buko. Apatay. Og karon. Unahan na to rin kuan. Pinaypay no. Time check unsay oras. 4:11. So tingpainit na gyud no. Okay, 4:11. So sugdan na nato. Ay kay kuan niya. Kasi amigas ko ba? Kape na ako para sa iya kaso ngayon kung nasa impyerno ano. Shout out dahil akong bugas na. Nag-text akong bugas yun na magpa-shout out daw siya. May order pa Ihayag na tagamay kay Gabriel ako ang bitana sa kuang liga. Patay ang asukal. Nakalimot na kong charge ani ako ang camera no, apatay yun na rin. Okay, di mo focus. Heaven yun kayo ang banana Q karon sa ko ano kay lata ba? Kailangan kong saging nga lata. Kainit na ba? Grabe kadagko sa pinaypay ni ante. So kung ano yun siya papayag sa iPhone. Dagko siya. Di po ingon na ka ng harina lang kanan na good. Ma-feel po good di mo ang unod good. Kasi sa pinay-firm ko lata ko. Kala mo kaon na para mawalang bugas na. Yung mag-selfie gani ka, kay bugas ka rin ano mo. Oo, diba? Kaya mag-adjust sa itong bugas kay tuo na yung forever na niya akong bugas ba? May untakan buko yung bugnaw do. Tagakapig buko juice ani. Focus. Alright, tuwa na po dyan sa line ni Focus. Di na ako manihapon na rin siguro. Ay murag heaven na kay bay.
Maghayag na ito dali, no? Ang bitana sa itong budigyan na dali. Tagpa ang langit. Ayaw ito eh. Dinitsit sa do. Sukal. Posoy. Layo ba sa kamera? Bahala ka dyan. Sukal, ginabubak na. Madog ko, oh. So, next mukbang na po dani na kay trip na kuban. Manggang hilaw or saging hilaw tapos kung ginamos. Sabi, ginawa na lang ginawa sa nagawain ako. Samot na tigog kauno ng akang May tawag kalubat do. Sana lang ang pepper. Dua ka maruya. Banana Q, pinalitok ganyan, no? Dua ka maruya o sa kamote. Sabaw. Alright. Ay. Ay, gamote daw. Thank the Lord sa food. Sa blessing. Salamat din sa ano no, sa nag-subscribe, sa nag-view. Thank you ang babait ninyo. Fatay. Thank you Lord. Thank you Lord. Naka-feel na gud ko nabusog ko sa upat ka pinaypay, upat ka maluya, o isa ka kamote. And with that, murag tama siguro na, murag dili na masud sa ko ang tungol ning maruya o ano itiwason belas. Kaya para kani ba maglablab sila ba, sana all na lablab. Last one. Kain pod. Ma-open siya. I really love kape yun, pero sobra ka igang dari sa pugon no kay yun makayag igang pa magkape pa ka.
So, mga nino. Mga nakurap karong hapunan, no? Isa, dua, talo, pat, lima, unong, pito. Ito as 9 na dahil. So, thank you sa mga nag-watch akong first video. So, unta, you guys will keep on watching sa future vlogs, future mukbang, future unsa pa nang atong i-post, atong ibundak diri sa atong channel, no? Og unta nabusog pud mo sa atong pagkaon karon. So, maura to og again, daghang salamat sa pag-watch, no? Thank you, Lord. Daghang salamat sa nag-watch usab o sa mga mag-watch pa o sa mga mag-subscribe pa ani nga channel. Daghang kayong salamat o palihog ipanabi sa clouds, no, nga na i-channel diri nga anda mo kaon sa mga ihalad sa tuwa na ana gyud. So thank you guys sa tanan.